Yes, dahil myself, maing buntag ni mo dahil sa mga viewers ng Tudyog at ang mga suki ng mga tigpaminaw sa DXDC Arimen Davao, ang #1. Pagkabuinas dahil myself, sa taga-barangay Bukanan ng atong Dakbayan, na pinadiri sa may SIR, Matina ng atong sunod sa Davao, gumikan kay niyatay suki ng tigpaminaw dahil mais, nga diin gusto siya makaangkon karon sa ato ang pinaskuhan. Okay, kasama may buntag, kisa may imong pangan. Dito po Lamos, ulit ko dito sa SIR, this one, Bukana, Davao City. SIR Jomatina dahil myself, no? Karumutagan nga si kasamang Josephine ato yun yung certified nga listener sa DXDC Arimen Davao. Pero dahil, kay nagiskot bang ta og Pasko, nagiskot bang ta pinaskuhan, dili pwede dahil, no? Nga manghatag tag pinaskuhan dahil myself, o nya di ta kabati og Christmas song sa atong hatagan og pinaskuhan. Dapat makabati gyud ta dahil kitang tanan ug unsay giandam karon sa ato ang suki nga tigpaminaw ni kasamang Josephine nga ipabati siya sa ato sa Espiritu sa Pasko. Okay, andam na ka? Ready na? Oh, ready. Okay. 3, 2, 1, go! Sa may bahay, sa aming bati, Merry Christmas, yung happy. Kapag inibig siya naghari, araw-araw ay magiging patulabi. Sa di napaparito, piningi ko ang aginado, sa hari. Sa di pasintagan ay mamamulong ko. Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Yay! Merry Christmas! Jo, ni Ana Jod. Ang imo ang gisigihat pangayo namo nga radyo kay ingon pa nimo dugay nagyud kano siya wa daw kapadayon papaminaw bagay kasama sa DXDC tungod kay ang iyang radyo matud pa naguba na yato bang kasama jo sige Daghang salamat sa DXDC-RNN sa gihatag ninyo nga radyo. Ug ilabi na ni Sir Eric o ni Ma'am Jean o ilabi na kauban niya. Ma'am Sini po, si Ma'am Sini na mo na among nga head. Salamat ang radyo. Salamat kayo. Onya makapadayon na kag paminaw kasama jo. Di ba ganun ganahan magkaminaw DXDC? Kaulong ba kung sa among probinsya nang paminaw? Di basta-basta no. Antod na karon. Antod karon. Onya jo ibutang sana. Ibutang sana ha. Kay naa pamila ihatag nimo. Wa pa ta mo mas papanghatag og palipay. Jo, kay Pasko man, ni kanta man kag Christmas song, ang ayam jud ka, nga bundagan sa ato ang gift, ato ang gift pack na to, para diha nimo, grocery pack na to, para sa imo pinaskuhan jo. Guniti jo, nara, gigunita na gyud kasama ni kasamang Josephine jo, nga kumpleto ni jo ha. Pangkuan na gani, pangkuan na ni, preparasyon nimo para sa kusina. Kasi kung sa imbasok nimo jo. Salamat sa aming hatag ninyo nga mga RNN Davao City. Dako jud salamat kay andi sila karong buntag. Salamat kayo Jo. Salamat po Jo sa imong kanunay gyud nga kini nga pagpaybalo sa mo ang gusto gyud ka nga magpadayon ka nga pagkasuki nga tigpaminaw diri sa amo nga bisan og ka nang wa na kay radyo pero via online nagsigi gyapon sa view sa tuang mga kasama ko. Mas maayo man gyud tong radyo kay kini man gyud kasama wa sa data o di siya naka wifi nakapadayon sa pagpaminaw sa mga drama o mga balita sa DXDC. Ugba na pud puhon manghatag na pud ta mga kasama regalo sa atong mga suking mga tigpaminaw. Ako ni kauban ang kinitibukang team sa DXDC sa atong palipay Radyoman Azini Mamalias ibasab si Radyoman B-Boy o siyempre nga atong head magkakasama Ma'am Zeni diri karon sa ato ang paglibot suroy sa atong mga kabarangayan ning atong dakbayan. Ako ni Radyoman Dong Irin sa straight to the point Tatang Arimen.